Dili siya mutuo og kalinaw. Wa siya'y kasing-kasing. Wa siya'y gugma ug kaluoy. Mataglihok mao ang kabangis ug katalagman. Gitina ang mga ngipon sa espisong dugo. Usa siya kay mortal. Wa siya katapusan kay gikulit nga way kamatayon. Mapait nga tunglo ang kanunay giampo. Awanan kung daan ang imong pagalaktan o himayaon ka sa imong katawan kay ikaw ang maghari sa tibuok kalibutan. Ang iyang komunyon mao ang kamatayon. Ang iyang giludhan o giampuan mao ang hari sa infierno. Serafim! Iya ang gitagana ko nimong gingarian. Buutan ka na kong alaga. O gikahimutan ko ikaw. Dili! Dili! Serafim! Ang pagpaulipond, ang pagkamatngund, ang paglimod ug ang pagsubat. Nasayod ako sa imong gibuhat. Og nasayod usab ko nga gidungog kang buhi bisan tuod patay ka na. Busa pagmatao pagligon, kay nakita ko ikaw nga dili pahingpit sa atubangan sa akong Dios. Serafim! Ang pagbasol, ang paghinulsol, ug ang matuod nga hagit. Panahon na! Nalaglago na naghimo og kadaot sa kalibutan! Sinuwat ni Fermin Collantes Gomez, spinner Nelson Tandano, technician Achilles Hisemb, ubos direksyon ni Algin Nabakita. Dalit sa RGMA Super Radio Production Center. Naiubos ang akong kasing-kasing. Dili kayo magmalinaw. Ipanumpa ko, Serafim! Og karon niya ang laing sumpay ning mas lahi nga sugilanon. Serafim. Dabahin-bahin na ang mga tao. Humok na kay mada ang kadaghanan sa pagpatuo o pagsalig sa mga dautan na mo'y makahatag o kasulbaran sa labihang kapait sa kinabuhi. Ang bagang panon nga nihasud sa simbahan, maihap na lang ang nagpabilin dihang ang kinabag-an ng gawas ug naglinya aron magpabutang og timailhan sa ilang mga agtang alang sa kahawasan sa mapait na kahimtang ug mao'y timailhan alang sa kaluwasan. Di lang sa nasod sa Pilipinas, kundili lukop na kalibutan makita ang maong talanawon. Ang talanawon nga nagpasabot nga daghan na kayong nakabig nga magpatambog sa impyerno. Husto si Serafim, kaya mga tao ni Lucirum milihok na aron pagpangita sa mga kauban ang ipanglubong nila ni Mikailo o Serafim. Husto ko sa kong mga pangagpas. May pabalik ko din si Lucirum. Ug ni agit sila. Kipusin ang sukas kahit ngit-ngit na ang gawas. Sumlo ng bahay! Ano? Sumlo ng bahay! Hindi na sila pahingon din eh. Alibagi! Kini ang ako na gamitong ang white cross.
ang tuong bahin sa bahay. Kung kamong duha, tuyukan isab ninyo ang wa nga bahin sa bahay. Klaruhan ninyo maayo. Siguruan ninyo maayo kung nabay tao sa sud. Oh, Chitro! Sige, niyaw ka! Ubay-ubay sila. Upat ka tao ang mituyok sa bahay. Wapi siguro kung mabuntog ko ba silang tanan. Klaro nila kung may tao bagyo din sa sud. Doon sa inyo nakita sa sud. May nakitang tao. Natural nga nabati nila ganiha ang buto kay gipawong dayon ang suga sa gate. Natural tungod sa kadlok na nagaw sila. Apan kung niya si Serafin, nahibaw ko nga dili mo tago si Serafin. Mao nga sudlon na nato kining baya na mag-amping ang tanan o magbantay pagayo. Panagana kini kung niya si Serafin. Huwag ka mo nahibaw. Nahibaw yun ka mo kung unsa-usap si Serafin. Kanihara kong nagduda kay Mika nga ang putahan. Tingali tungod sa kadlok na kalintang pagsira kining putahan manubian nga abierto. May musab nga gablihan na daan na pasudlon dayan ta. Mao nga sudlon na nato. Huwag mag-amping pagayo. Kinala magbantay sa atong mga lihok. Kung mamatay mo, malas mo. Nagayabi akong duda nga usa ni kapaon. Sudlon na nato kining Mumbai. Dali, ibo. Ibo. Hoy. Ito na pino. Ito. Hoy tao. Magkatag. Misuda sila tanan. Birahon na ako ng pisi. Naghihigot na ako. Ninda kong putahan. Naay tagawanan kining bahay sa ilawom. Kalaugan ninyo. Ay! Masarap! Sinapin! Kaya siya nagsira sa pulton! Huwag na mahilamos! Huwag kayo! Chitro! Kalit lang na paong ang suga! Diyan pa ko! Ay nabati na ko ang murag giluba. Kinsa ka to? Gituyo nga sirhan ang dakong pultahan. Gituyo sab nga bagon ang tanang suga. Walaing muhimo ni gawas na ni Serafim. Niya si Serafim! Kita'y buto nga nabati. Dili armas ka buto ang iyang igamit. Mahurot kitang tanan, Titro! Mahurot kitang tanan! Wag. Serafim! Wanay balang akong armas. Ang akong pistola. Nag-anam na may kaurot. Bigon ako makita ka, oy!
magdungan tagpabuto sa armas. 1, 2, 3. Serafim, pakita! Pakita, Serafim! Armas! Armas! Atake ko ninyo, Armas! Nganong dili mo pumaningog? Atake ko ninyo, Armas! Atake ko ninyo, Armas! Dali! Paningog mo! Armas! Atake ko, Armas! Miya naman ang naugsika mga suga. Miyayag na. Ay, hindi ka, Serafim! Ligisin mo kayo. Oh. Serafim! Serafim. Serafim. Ayaw ko patya. Tuganan tagas tinuod. Napugos ko pag-alagad nilo si Ron tungod kay may talagsaon siyang kahong. Kutob sa musupak sa iyang gusto. Mamatay dayon. Tungod kay dilidutlan o kamatayon si Ron. Usa sa ka-immortal, Serafim. Ayaw ko pa siya, Serafim. Mubalik ko diyan mo. Ikaw ang akong alagaran. Ug tabangan ko ikaw kung nun saan pagpatay si Ron. Maluoy ka. Ayaw ko pa siya, Serafim. Barog. Mabarog ko. Iimo kong pabarogon. May barog ko, Serafim. Unsay imong buhaton ako, Serafim. Serafim! Huwag na silang karga diha sa kasakyanan. Serafim, nahurutan ako karga mga patay lawas sa akong mga kauban. Unsay akong buhaton. Drive sa kinan. Panakasata. Sakay. Serafim. Kinsa na nawag? Si Ron. Tubaga. Ping napaduong na mo niya. Huwag minampos mo. Nakubuhi ninyo nabihak si Serafim. Serafim, ang tinuod dili man ginunta
ikaw mo ay amon tuyo. Nagsusi mi sa grupo ni Didintor nga nung wa na magpakita ni Lucirom. Ingna si Serafim. Mao'y naglubong nila ni Dintor. Kung mao ka na gusto gid ay pagtuda ni Lucirom, ikaw mo ay mihurot sa pagpatay nilang Dintor. Ay, gusto na sakit kayo, Serafim. Tumagon na nako si Lucirom. Tarong magtubag ka. Oh, Lucirom. Taon-taon na kong nagpaabot sa resulta sa inyo lakaw. Unsa naman inyong lagaw, Jetro? Nahurot og patay ni Serafim sila si Dintor. Baka gagahom nga Lucifer. Wa giday ko masayop sa kong pagtuga. Kilubong sila ni Serafim. Apan, daan na mong buhi si Serafim. Unsa ka to, Jetro? Padong na midihan ni mo. Dakong buhi si Serafim. Dakong buhi na mong bihag si Serafim. Paulay dahil mo dali. Ampingin ninyo si Serafim. Kinahanglang tibuok yun siya na kumakita. Pagdali mo, Jetro. Oh, Lucirom. Si Serafim. Larga na. Serafim. Mularga ka dili. Ayaw, Serafim, ayaw. Di ko musukol ni mo. Malugay ko ni mo. Oh, Serafim, mularga na ta. Mularga na ta. Atagin ninyo, dakong gay! Padung na sila din, Jetro. Mikom! Mikom! Bihag nila ni Jetro si Serafim. Sa katapusan, nakuha lagi na si Serafim. Salig ka ginatuo mong pangabaga. Si Jetro! Lucirom, may isugo ka ba nako? Gawas din hayog pabuta si Jetro dito sa gate. Niya na kita, Serafim. Pahinumdum lang kiningako diyan nimo. Wa nimo hatagi og pagtagada nga kung giingon nimo nga anak ko mo balik alagad nimo, Serafim. Ug biyaan ko si Lucirom. Basin nalimot kaon sa ang kaliko ni Lucirom. Kawas ka naglutod-lutod sa kidaghanon ng iyang mga sakop. Dili siya dutlan kay wa siya kamatayon. Labaw kang naibaw na mo kung unsa si Lucirom. Karon niya na kita. Hable agit! Pahibawa si Lucirom nga niyan ako. Serafim. Ain si Serafim. Ain si Serafim. Nawa siya din sa kong tupad. Wa ko'y kalibutan nga mao pa ni kadto ang mga hitabo. Paglingi pa ni Jetro, wa na'y Serafim sa iyang tupad. Kalit nga nawa si Serafim. Sa laing higayon nga magkakita na usab sila si Lucirom o Serafim.
Masuwaya nagyudo gamit ni Serafim ang tinuyo nga hinagiban batok sa sama ni Lucerum. Nun tininyo palihog ang uban pang mga sumpay ning mas lahi nga sugilanon. Serafim. Sugilanon nga sinulat ni Fermin Colliantes Gomez, Direktor Algin Abakita, Spinner Nelson Tantano, Recording Engineer Aquilo Sesem, ug laing dalit kaninyo sa Super Radio Production Center.